Nagmalampuson ang gipahigayon nga shoot for a cause sa Talisay City. Gipangunayan ang kalihukan sa kapulisan sa Talisay ug sa ilang advisory council nga gisalmutan sa nagkalain-laing buhatan. Lakip sa ni Salmot ang Regional Director sa Police Regional Office 7 ug miapil sa kalihukan nga adunay daghang kategorya. Katuyuan sa shoot for a cause nga makatigom og pondo nga itagana alang sa proyekto nga ilang gisuportahan sa police station. Pagbansay sab kini sa abilidad sa mga pulis sa paghupot o paggamit sa ilang armas. Kinahanglan punduhan tong ato ang proyekto nga Kalinga, diin ato ang plano nga hatagan og kining livelihood katong mga nabiktima sa kanang violence against women. And then nakita man gud sa pag-review nato sa mga kaso nga kining mga biktima is kining balik-balik nga gibuso tungod kay dagwantan na lang kay wala sila kapakitaan o kapanginabuhian.